Hoy Lebron, nandun na, paano na magpuntahan sa bag? Hoy Lebron, nandun na, paano na magpuntahan sa bag? Salamat sila pamahaw. Manamit. Simbabi sa mulo. Sa Diyos, it's good. Thank you. Mo rin mga kulot ng ilang nga pagkaon ni ano. Prepare pandesal, juice, kag bolo. Ayan, dali na sa kagbanguton. Salamat sa tanan-tanan. Shout out gali kay Clark Anthony Gonzaga. So yun na mga kulot, salamat sa liwat, no? Natigayo ng aking gayo dire sa Barangay Oton, Kagbanguton, no? So yun na mo rin pinaka-first naman nga dayo, nga medyo malayo, no? Sa city. So yan, sa pasalamat din kay Coach Ben, tapos si Sir Ted, Sir Ryan, si Sir Romer, si Cass, no? Salamat sa ilang patigayon. Shout out kay Vince Lock. Maisa din. Shout out kay Jasper. Shout out sa tanan-tanan nagbulig. Thank you again. So yan, sa mga barangay officials, no? Sa nga ilan din nga lugar, sa kapitan, Mr. Chairman, kagawad, sa tanan, salamat din. So yun, saliwat, goodbye.